pobre. It's me, the organic fish. Nalagod ko aninyo, congrats sa nakadaog sa 2 p.m. o 5 p.m. sa nagawas nga 391. Nakoy gitagaan ganiha. Si Jamaica, ambot, ug nakapusta ba to, ug nakadungog ba to. Kay, niya mo to siya nako ganiha nga, unsa to iyang lucky number. Akong gihatag niya 931, ug diha pa usa 139. So, 319. So, mingon ba ko nyo always rumble. Pero congrats ninyo kung inyong napustaan. Comments mo taon diri, uy, kung naigo mangyud. Congrats sa nakadaog sa 5 p.m. Nga ang resulta is, ano sa to? 478 ba to? 487. Guys, kanang nigawas karon na 2 p.m. 5 p.m. Wala ko na makaknaay nakadaogan na sa lucky number. Kaya ako ginabanggit ganiha. Buntag pag live na ko. Congrats na lang ninyo og daghang kayong salamat nga sa akong paghatag niyo sa lucky number nga malipay sad mo nga pamaagis lang sa akong lucky number. Kini ato pang good vibes mo ni wala magitani magsineryosay, di ba? Bahala mong mapildi tag mo daog. Way seryosa ni laban lang ta, mapildi magitag madaog laban lang ta. Wala mo gimuna ko nga way dog siglag kapildi. Okay. Nanupalad sa taong ko, kay karon gani nakapusta ko 80 man siguro ako napusta kay nagtarget ko sa 399 o sa nagtarget ko sa 439 o 399 kay kanang may na lang makadaog ko sa anang mga numbira unta og mudaog kay mo donate ko sa ako ta i-donate sa Liti ba sa nahitabo sa marak sa to Buhawi. Sakit kay sa kong halamdomon sa akong puso nga nakita na ko nga kanang sa Buhawi nga nasawing palad in taon nilang mga kinabuhi nga kita na ko sa TV Patrol o sa news sa mga news sa TV nga sa Liti daghan na nga matay sus paita iluoy kayo niya. Kabalo ko sa netabuan baya nanginanlan na sila bugas, mga snina. Ngayon saan malagi pobre man ko, ngayon ta gobernador ko, ngayon ta si Pacquiao ko. Kay dagang ko kwarta kay manghatag ko. Wala man sa dili sa ko makakwarta, di ko maning kamo, di ko magkuskus, di ko mag-vacuum. Di ko manarbaho, di ko mag-part-time, di ko kakwarta. So, ning kamot lang yung tao sa gupustang makadaw ko. Pero, muhatag ko dunit, bisan gamay ragit taon. Kay naluoy ko magtanaw, bisag pobre ko, sakit kayo sa kong halamdomon nga, nakita na kong video ng ingana, bitaw. Yung sa lagi pobre, mausang mahimo na kuputaw, pobre mo kong OFW yung pobre. So, ang ako lang ita nyo matabang, kini akong paghatag-hatag yung number, pag-compute, pasalamat yung tao yung gitagaan ko sa Elias, ginuha ni nga, gigayran ko sa inyo ani nga, number nga, nakatabang sa dinyo akong lucky number. Bisan gabayad ko ani nga apps. Pero sige ra basta makahatag lang ko ninyo. Pasalamat lang ta sa Ginoo nga tagaan tagbas kog lawas mo walang tay mga katalagman mauts tong kinabuhi. Pero yung paita no kung abot tong kinabuhi no ngay katalagman bitaw nga kanang hinunan na bitaw no pero ay mo kaibog sa ako ang prutas diya. Punit lang mo diya. Nya. Kanang congrats na sa lucky number sa mga coding kikibaw jo 100% na jo na kadaog. Kanang uban diha na makadaog di man sila mo comment kay mutanaw na nagsabot ra sa kunila good nya. Basta laban lang kita bisag sa una laban lang ta niya tong mga katalagban sa kinabuhi. Mudaog man tagdi laban na gyapon ta bahala na mga lost trade na tong brown panty. Mo ni pag-ingon mo kanta lang ta kanang katong gikantang Yui Bilyami ba. Ngani pusta og 5 to 9 napildi siya gikulata sa sawa.
Pero guys, naku ihatag ninyo karon ha, paapas na ko sa 9 PM ha. Pero naanin nyo kung kani gishare lang ni nako. Kining 061 gihatag ni sa kong amiga nga na sa Thailand. Huwag gini na ko kuan ni ginambira kay mugawas man gina siya basta mo siya muhatag nako. 061 ug katong akong gi-vlog ganiya nga gitago-tago na ko number. I-replay to ninyo akong gikuan ganiya nga naa dito 652 o 405 ikuan to ninyo. Kini akong number karon sa lucky number. Lucky number niya. Kita mo na lucky number. Ako ni gikuan sa lucky number nako mamuni gawas. So 439 399 and 061. Gihatag na sa kong amiga na sa Thailand nagtrabaho sa Lotore. 262 662 134. Kuha lang mo ana, pili lang mo asa ana. Balik ko na kuha 439 391 061 262 662 135. Ako ipakita ninyo ha, baliktad mapugunin ko na gud kay 439 262 662 134 162 kanang 160 kihatag na sa kong amiga 399 439 9 PM katong 405 gihatag na ko og 652 ayaw ninyo biya og 163 kay sa bagay ni gawas ng 163 ganiya 139 gisindikato ang Nuibi. So mao to kunin nila tukutob mga guys niya. Salamat kay sa inyong pagsubaybay sa akong video. Manginaot ko dili lang unta ninyo i-skip nga akong patalastas o bisag diha lang gid nga part kay kabalo mo kini akong YouTube sweldo ako gining gitabang sa mga tao sa pobre nga mga tao pareho nako. Ginatabang jud ni kanang mga inakupait gatas, pait bugas na kay ako namon jud ko kaguling ng Gcash kanang Gcash na ko na jud na isulod kay nay mga yon ako bisag 300 400 500 ihatag na ko nila para panggatas. Dako naman nagtabang di ba? 300 400 500 dili man ko mamakak. Naibaw man ang uban ako viewers gyud manghatag man jud ko kung naa ko. Manghatag ko hantud sa mahubo ako akong purol. Mintras buhi pa ko mga guys, mintras ligon pa ko mga tuhod, makatabang ko sa tao, buhaton jud na nako. Pero pag matiguang na gid siguro ko mag-ugod-ugod na modala nagsungkod, di na jud siro ko katabang no. Pero kay mao bitaging no ko nyo, life is too short. So maglipay jud ta. Akong kalipay, inyong kalipay, akong kalipay pagtabang sa mga tao, mo na akong kalipay. So di nila ta kutob. Dagang salamat. Akong surti, inyong surti. Okay? Lucky number.